ka mga estudyante sa Negros Oriental gida sa ospital human mahilo sa giinom nga fresh milk nga gihatag sa DepEd. DepEd 7 may pahigayon na og investigasyon. Ani ang report. Mukaba sa 50 ka mga estudyante sa publikong eskwelahan sa Santa Catalina, Negros Oriental ang gidala sa ospital human matod pa nahilo sa gatas nga rasyon sa Department of Education. Kasagaran sa mga bata na admit karon sa Bayawan District Hospital samtang ang uban anaa sa Ace Doctors Hospital sa Bayawan City. Base sa investigasyon sa Santa Catalina Police, kadaghanan sa mga bata ang apektado mga residente sa Sitio Tubod, Barangay Kanggabok, Barangay Proper na Binlod o Barangay Alangilan. Matod sa hepe sa Santa Catalina Police, gisugilon sa DepEd District Supervisor sa Santa Catalina nga gipainom nila ang mga bata og fresh milk nga rasyon gikan sa Negros Oriental Schools Division Office. Apan pagkagabi, nagsugod nagsuka-suka ang mga bata maong dali silang gidala sa ospital. Tulo ka mga bata ang nabiktima sa milk poisoning mao mga anak nilang Prince John Mark Duran sa Barangay Poblasyon sa Santa Catalina. Usa lang ang iyang anak nga nag-eskwela apan pagpauli nini adunay dala nga 5 ka botelya sa fresh milk o gipainom usab ang iyang mga manghod. Matod pa dili kini ang unang pagrasyon sa DepEd ug priskong gatas maong nagsaligra sila nga luwas kini alang sa ilang mga anak. Problema karon ni John Mark ang pangbayad sa ospital. Wala hinuoy gitaho nga adunay namatay gumikan sa maong nahitabo. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa DepEd Negros Oriental. Ang nakuha sir kung masog matabangan kung Miss DepEd or unsay paagi bill aning nasi diri sa Ace ason pud lamang og matabangan ni kay honestly zero balance gyud ko ron nang manghulam ngay ko kwarta kagabi para iter dayon ni sa ospital niya ko ang duha ka anak. Sa bahin sa DepEd Region 7, gipasabot ni Direktor Salustiano Jimenez nga nagpahigayon na sila og investigasyon. So na pong ipa-investigar o kuhan hasta ang supplier sa milk ito na po. So mo na atong i-monitor si Jill. Okay. Simple na aman na bidding manggod na siya. So bidding mo niya mao ni nakadaog na supplier gikan na po sa Bayawan and we will look into that what possible legal action na mong makuhan against the milk supplier. Sa kapin, usa ka gatos ka mga bata, 42 na lang ang pabiling anaa sa ospital. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.